Isko official sa Cebu City nga dili makakumpleto sa mandatory training. Hatagag pundo. Tagam yun mo. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropang Almi Mata. Live report. Yes, posible nga dili na makadawat og suporta o insentibo og city-funded projects sa mga opisyal sa Sangguniang Kabataan o SK sa Cebu City nga mapakya sa pagkumpleto sa mandatory nga leadership o governance training. Kini kabahin sa gisulong nga ordinansa nga nagtumong sa papahugot sa accountability sa mga batanong leader taliwala sa nagkadakong pagsusi sa publiko sa pagdumala og paggamit sa pondo sa SK. Ang mga proposal gisuwat ni Cebu City Councilor Michelle Abilia Sinyona nga nagtinguwa nga himong mandatory ang leadership, ethical governance o public service training alang sa tanang SK officials sa Dakbayan. Ubos sa gisulong nga ordinansa, ang mga SK officials nga dili mo tambong sa kinahanglang training may nang mawatan og katungod sa pag-apil sa city-funded programs, dili makadaot og awards o incentives o mahimong madili o dili maidrosuhan ang ilang mga proyekto nga nanginahanglan og suporta gikan sa city government. Ang mga proposal gi-refer na ngadto sa Committees on Laws of Youth alang sa dugang pagtuon. Nito ang usab kini human sa kontrobersiya nga nalambigit sa biyay sa mga opisyal sa SK sa Barangay Labangon ngadto sa Thailand nga nakadani og kritisismo sa social media ug nakapukaw og panawagan alang sa masugot nga transparency ug accountability sa mga leader sa kabatanunan. Sa mga proposal gingong dili na dapat optional o incidental ang leadership training kundi mahimong importante nga kabahin sa public office. Gikinahanglan usab nga tanang elected o appointed SK officials sa Cebu City lakip ang chairpersons, kagawad, secretaries ug treasurers mo kumpleto og labing minus 24 oras nga certified leadership o governance training sulod sa unom ka bulan gikan sa ilang paglingkod sa pwesto. Gidugang pa nga kinahanglan usab silang moagi og 8 ka oras nga continuing governance o leadership education matag tuig hangtod matapos ang ilang termino. Matut pa sa section 14 sa proposal ang mga opisyal nga mapakya sa pagsunod sa requirements makadawat una og formal notice of non-compliance kung napadayon ang paglapas ipatuman ang nagkadaiyang administrative consequences sama sa temporaryong pagdili sa city funded programs ug dili pag-apil sa incentives o endorsement alang sa dagkong proyekto. Apan gipasabot sa ordinansa nga non-compliance dili mahimong basihan sa suspension o pagtangtang sa pwesto subay sa national laws nga nagdumala sa autonomy sa SK. Mga katropa, alang sa papahimsog sa balawas inumog sa Thona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.